YouTube channel na Marcia Lazaro Vlogs! Ayan, so for today's video everyone, sobrang nagulat aketch. Kasi nga galing pa ako ng housing, diba? Kasi doon ako nakikitulog kay na Miss Ayesa. Pero unexpected na may namukaw sa ako, day, no? Lami kipitlukon bito ng mga namukaw. Best, no? Yung mga ganun. So dumating pala yung aming president. Kakasi ko siya noon. So president siya sa mga technician kasi to, te. Oo, kaya yun na nga. Nandito siya sa aming mga babuyan, day, yung mga ganun. So, ewan ko, bakang aanuhin niya to, te? Yung mga, natatakot ako. Charles! Ayan, unexpected na dumating siya dito. Pero thank you so much kay Giduaw, Jugko, day. Ay, palang naggahos ang bayot. Mura nagsakit, Giduaw. Hala. May kong takay, guba, ora ba ang bahay, zay niya. Maawaw ta nga. Dili na to siya mapalingkod og tarong, no? Mapahiluna, kumbaga. Mapahiluna. So, daraamong tangkalan bayot. So, ayun siya! Si Kuya Ami. Ayan, so lalapitan natin siya para makita yung mukha. Kay basig mga ang baboy sab siya. Baboy itom. So ayan, si Kuya. Ayan, so hi sir! Hi guys! Ayan. So, please hi. subscribe. Thank you sir. Thank you. So ayan. So thank you kay nalaagid siya, day. So, sa ikachika rin mo ya, burod na ba na sila ya? Napit na siya mga anak. Lagi. Katong say kay murag una dito siya mga anak. Ilang. Reset! Teka to sa una, God. Gipatakalan pa rin na mo sa una niya. Kanang siguro sa pasaw kay natunaw ang iyahang kanang daghan na niya na pakaon. Oo, daghan man. Muto nga nahibong mi. Ay, nang wag naman sad siya. Uy! Diyos me yun. Mo to. Gipatakalan na sa damo. Mo to. Nga mo na siyang gigmay-gagmayan na nagpakaon. O di bagid manguwag dahil pwede na mag-ako'y mutakal. Bitaw, pero ikaw na lang ang mutakal niya. Kay murag medyo daghan ang liwat. Ang tutoy 14, 32 ang anak. Ako na lang mag-adjust sa tutuyan, no? Reset. Ayan si Kuya. So shoutout sa ako mga classmates sab sa Ubandiha, no? So si Kuya Ami pa'y nakangari. So ayan siya. Arita sa kuwan, lamar doon kay nagagisnak. Oy! Reset. Ay, sunod na lang, tarang na ang bahay, igmawak ina. Si Kuya Aljas naman po, nakangari good food. Oh, sigaro dia? Katong wala pag iguba ang balay. Nangyari po si Kuya. Dodo ang sa siya. Giguba niya balay. Gipatupong siya, oo. Eh, magpakesame daw sila. Pobre pa mo anak dahil. Pobre, uy, ala, grabe. Sana all, nagpagkapobre. Kaya lagi, igma, ko na naman ba, matarang na, kasi available na, ito sa amo. Ay, kuan ko na, good, lingaw-lingaw. Ilang Kuya Aljas, tamulaang, tamungat to. Hoy! Ilang Kuya Aljas ba? Papa mo ka nga to? Bumo kung kadto sa kanang housing nila. Nice ka dito nga na, basta rin kaagig koan. Bisag ara ganit, tarong naman. Di na jud kasi magkalapok na jud. Kada gabi kay ko adto magtulga na. Mas dira kag nakot. Pero kadto kaagig jud sa Santa Cruz. Okay. Balik ko. Ay. Pangkay ko ligo. Anak lagi mi ana si mong sirit. Mga siriti ko. Buok. So, nalibang siya. O niya na nang to naman siya hinduan. Kay ikaw to, di mo na siya pakanon ikaw to. Kuha lang, tambugan lang siya ka na mga try-kantira, sir. Mga inahana lang. Oo. Then, kahapon na dyan sila pasawa na sa... Ganun lang ho, sir. Pobre ka ayaw, mi man. So, na. Patining sad mo? Sure. Kadahay. So, maikog ka out to the outfit si ano sa... Siyempre. Yan, magiging ba sa kayo magkuhan na? Sa bagay. Sa Ilongos pa lang, yan, nakusuna. Magbukas ba? Hindi mo kumagkuhan kay... Ato sa Ilongos, marag... Kanong ngawa man ka dito? As in layo or kapoy? Kapoy pod? As in... Kapoy sa ba? Layuan lang mo. Every week ba ko ito magulian ko? Oo. Pero okay na na. At least karon na nakadinhi, di ba? Doon na lang. Kaluyan sa Ginoo. Char! Santi sumaan. Wala na ka, anak. Ang mga panuway na rin. Mga panuway di ay. Ami ko magmasunog og maghisgot. Ami ko magmasunog og maghisgot. Jawa. Mura ko feeds karon lahi ako. Sa may feeds niya. Purina Feeds. Barato rin. Shout out ko sa Purina Feeds. Nami barato nga pasoro. Pero sa amo ang fatining, pang fatiners nga feeds, di gini mo hatag ninyo barato kay biya pambaligya ay. Sa bagay. So, pag anay, barato. Gulaban. Dahan ko na babayan dali sa una ka naging hin. Pero lalo ka itong pag-ESF? nang hunong. Kay nahadlok man. Bisag ka nga mo nga mga baboy, gibaligyan na mo gurot. Ang kanang mga baktin-baktin mo, ito nabili lamig duha ka anay.
Kay abot po to diri ang katong time nga katong ang mga baboy kay magkalibang. Igo gani po ang baboy ato nagkalibang. Wala technician na gani. Wala kay mahadlok man sila magpasod og technician kay basin ko og ESF kay once may ESF kay maharos bedjud ko. Boto nga ning kamot na lang mi. Na kapay kay ko nga ibutang na nato isa ka na kuan. Ha? Kuan atong Nana mo siguro po ana diri pag inyo kung gitawag ato kay sa Ilongos ka na assign. wala na guro eh. Kaya nagtabi ba mi ato nila ared. Kita kakabantay ka to kung ared na namatay ang mga baboy. Oh. Oh, mao pud to. Mua. To nalagom yung mga baboy. Wa man ka diri ato. Lungos man ka. Mga 2 months biya ko diri tambay. Oo. Mabitaw nakabalik na kog private technician sa mga lugar. Natoy technician ning are kay unexpected pod ka ng classmate ni Bayot ba? Ang yang asawa, yan na birthday sila diha. Mo tong gi-check na lang puya diretso ang baboy. Itong dito sa Igbaw katong nagkalibang. Di na maglisod og anak, naka-anak na ba ni? Mga first timer mo. Kung ani sila kani amo gipalit kay anay naman ni dan gipalit namo. Ya anak-anak na din siya ka isa nya katupod ka isa. Kamo yung nakabantay mag-anak. Dili. Taga dito. First time pa ni siya. Oo, first time pa mo nga amo pa na sila ang estadihan nag-unsa ni sila mga kababanghag ba or ani og tarong baka ni sila mga anak, no? Kinabi ba yung mga unog kuan? Nagtiting na mo, naglatiting na mo. Ay gibo diglatiting. Dilaktiting na may gina. Maikog ka din may mga recommendation. Ayan. So, Lamisag mo pamilat. Hoy! Mga pamilat. Eto. Joke! Wako kagets mga inanang award. Gemma. Kani siya kay medyo lamian na siya nga baboy eh. Papulan mo ni. Dik. Mga anak ay na gini. Hapit na lagi. Karon ng buwan na. Karong buwan na siya mga anak. Nya maglagot pa jud ka kay naatol pa jud nga magpaanay pumisa mong basak. Nami basakan pa sa prokono. Mo nang ako jud diri kay si tunga. Kubre mi oy ala si kuya baran ta. Mo ko trabaho na ko diri ako. Tayo karong ko sa untang. Patining nyo der yung butang. Ang Kung magpatining na. magbuhat raman si Papa sa extension. Kaya dili biya na amo adi ha. Pero if ever wala pa sila baboy, di pwede raman sad kay so naman ni Papa po na may iya. Mga ganun. So yan lang hot search. Oo, tawag kun ay kay mairok ta day. Nangata sa mga question and answer portion. Di ko kumumutan. Ay masing na ba kay trabaho? Sana may ngawon. Bise. Jawa. Si Aras lagi singon sa ko, "Doy, mo nga na gani ko kanang ano apo ko sa inyo." I-video sad ko. Wala oy, just sige bantay pag wala ko problema diri, daghan makay kog report Kuda mo anak kay nga nandupad maglaya. Tas bayot katong nagkuha siya og motor. Nagpalit siya motor. Click na puwa mo siguro. Ay, sana Mga nagpaayong mo tutulong pun siya. Nagpalit. Kung sa Aras may. Uy, ang bayot. So sana all nakaayon no. Ganun. Ingon lagi siya, "Day, maglagot ko ninyo kay kamukha mo na lang jud diha. Kala mo kay mo ara mi, uy nakalayo ng Tacloban, Diyos ko." Shit, ali. Oo, insya nga sige lang, guwan na ko siya kanang kayo trabaho dere. Mulupad na pud ko siya dere, karong ka-jam-jam ta ba. Ko lagi, uy, okay ra available ra mi always. Dito ibalik ko yung sa una ba nga asa mong laki. Hoy, grabe naman to. Lucky. Nangamumu na lang yung laki. Piste jud to Tawa. Pero sa housing kay wala man goy kuryente sa housing mo to nga. Wa kayo nindot basta gabi. Pero dahan mga street foods, mga ganon kagabi. Kagabi. Balot. Na masuroy taga Villaba. Nya kana mga ihaw-ihaw, fishball. Wala always ko mga to kayo. No. Kinit-kita yung isakti kagabi niya na yung mga laki-laki pong ginagmay mamalit man sad di mo ba char-char na ginagmay kahugaw hala joke ra ikat ka ni mawaw Hindi na joke. hay demonyo ka Ako mention na kisay mga kuan. hoy bawal Sige pangit-kit. okay sa aber Number 1 si Ryan Adugo. sabayot mention Ryan Adugol Si Aras, Manuel Salvador. ate si Katolor ako Ang pinakaburikat si Marjo. Zero ang Nadji mga pinaka. Sakita nung word na pinakaburikat. Nadji mayawa na ko day. Sumora na akong trabaho din po, sir. Sa una jud katandagan pa kay mig baboy kay mamalit man pumig ka ng mga baboy nga kanang
tag karang bago pang mga kuan ba mga lutas dira to sa bukid tus layo jud kay nga bukid as in tag Ligon yung mga barato no. kanang mga barato jud nya mo to mo balik ya sa litog kanang tagkuan lang di abot mo di usay tag liburan buok na bitaw. So lami alagi kay magsige dari daghang kaayo tag 8 tag 14 ana ba. Mahalin ko na mo to tag 40 plus good. Tag 1 month raman na mo ang kanya daghan may mga ri. Sa una sas pag sugod tong mga nagkalibang mo to amo gipaharot. Gibili na namong anay. I-chat niya ko. Matiming nga dili siya nga mga anak og buntag. So ana hapon i-chat ko para maka-assist ko nimo din. Oh sure, no problems po. Mas maayo no ano lo. Oy, maikog ta. Oo, hapit naman siya mga anak. Klaro na. Parang lagi mga buwan na. Dati. Nasa na pagkatuyok ron, sir? Ato. Housing. Magyan maling housing dire. No, hindi na ka magkalapok. Semento na siya. Di ba? Kanang inig-ari ra gi ba kanang tabunok. Saan tabunok? Lisod oy, ugari kagi lisod ang tabunok agiun. Ugari kasag ka. Ari na lang sa housing tuyo. Tapos Lasod na siya. gusto ta ato kanang Dako na kanang agyan padong adto housing. Dili ka mo adto housing kung adto kag Kalbugos, largo na lang kasubay. Kailangan po itipasan padong housing. So largo na. housing pod, kung mo to ka housing. Matipas pagka sa Sabi, padong agyan housing. na mo. Oh, padong housing. Housing lang ko tanaw ko housing. Opo ka ara. O pa ka sorry diha. Nice mo lang housing good. May na mo sorry ka kanang init jud kayo kay para review hayag dito siya gamay. Pero okay naman okay init naman. Malingaw kag sorry nga to char. Pero pag ingaron gid wa kayo tao man. Kaya mga tao kay trabaho. Ako lang natulungan. Nindot ako giriya kay Oromo, Bilyaba. Oh. Blog pa ka. Oo. Posa siguro. Okay, okay na. Ikatra man ako. Bawal na na. Pero man. Sure. So yan everyone, mangulit namin pinabongang bongga no. So bye kuya. Camping always.